Ato arang ama o, nagtulog-tulog ra. Piling dato jud kayo. Ay basig nagampo ra nino. Time sa. Mao man ang bag-o niyang detektor o. Katong kabilin siyang lulo ba? Ilisan ka anak ko ning kabilin siyang lula no? Kay murag buinas man jud tong kabilin siyang lulo. Kani, timing kayo kay natulog. Kawaton ko na iyang bag-ong detektor para ako na po'y makakita gold. Kini, makabalos na jud ko nimo. Kawaton jud ko ni. Ang naong o, sus, ginuo ko, pirti jong pangita. Karon ka, makabalos na jud ko nimo. Kuwaon ko ni. Nye! Mangita na ko gold. Bye-bye! Nye! Surayan ka na to nino. Ug makakuha ba jud? Goldie, Goldie! Finding gold! Oy! Naa dito sa unahan! Goldie! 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 Oy! Jackpot! Nya! Tinuod jud na iyang ingon nga makakuha jud na iyang kabilin siyang lulo. Kay nakakuha ma jud ko. Dito ko sa unahan bi, kay basig daghan pa dito. Rotating machine! Finding gold! Oy! Na dito sa unahan! Goldie! Goldie! Ikaw at mo na ko rotating machine. Kawatan na kay kabuanga ka. Kabilib ito sa klolo. Bantay na nung ka. Goldie, Goldie! Where na you? I'm here! Oy! Naara jud ka dire! Goldie! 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 Gold! Oy! Naay nagsinaw! Yeah! Jackpot! The Marble Stone! Wadyo ko na sayop! Nagikawat na ko niyang detektor! Kay paldo jud ko! Paldo! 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 1 gold! 2 gold! 3 gold! 4 gold! Mga sa kamay, balik to ba? Yati, Taldo! Ito na ginibuha ko! Uy, Pang! Naamaday ka diha! Kumustang buhay-buhay, Pang? Nindot man ini mong detektor kay nakakuha ko og marble! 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 Kuha mo yan Ibalik na sa kuha ba? Kawatan ba kay ka? Masok ko makapalaman ako. Ibalik na ba? Marble! Oy! Bahala ka diha! Ako ana ni! Marble! Marble! Oy, ibalik ka ba? Yati, makikama. Kawatan, makikama. Kabaan ang gawa lang. Kabaan ang yapong gawa na ko detektoran Uy! Sama ni? Sama ni? Tsaa? Taysa? Murag nakainom-dom ko Murag... Monica din ba? Kata mag-wish-wish ko nga na hygiene sa sulod. Murag maodyod ni. Yeah. Binakog malas ko kay wala na ako detektor. Pero buinas ko kay na anak ko Genie. Salamat! Sa pila daw katuig nagtuyo ka ng pangaa. Nakagawa sa radyo ko! Wako na sa'yo! Naigini na ni Gawas! Karon, kayo mo kong gipagawas! Nagkakatagap, usa kahilingan! Grabe naman ang ginitika po ni mo Isa na gini ka buhok, isulot na kagbalik ka ng bangaron! Sige! Your wish is my command! Bantay ka ron Bantay dyan ka sa kuha! Goldie! Goldie! Hala! Kinsa man na yung kaistorya? Isa ang imong unang kahilingan. Yati! Naalagi siya, Ginny! Time sa... Taan ko palagi? Nakakalutso siya takuri ni Aladdin? Yati! Ya, Ginny! Unya ako Detektor? Yati! Di naman dyan na pwede! Murag lugi dyan ko ba? Panidad dyan ko, di ba? Ug unsay wish niya? Sige!
ang akong una nga wish, dapat tagaan ko ni mong motor nga sniper. Yati, sniper pa gipangayo. Mura jud matinuod. Sige! Your wish is my command! Sniper! Wow! Yati, gitagaan mag-sniper bay? Isa naman ka wish? Automatic dayon bay. Salamat, Gini! Naapo ko isa kahiling. Sige! Unsa pa ibong last wish? Gusto na ko, Gini, nga na ako'y gold dagan. Ugma dayon. Sige! Ako rang ipagi sa Gcash ugma! Ugma, naanak ko'y gold. Magbrom-brom na ka. Yati, asa man to? Sniper? Sniper? Uy, Mang! Yati, nakitaan pa jud ko oh. Mang! Ano si tago-tago, Mang? Nakita na ikaw niya. Gwapo kaya ka sniper na. Tus, hambugiro kayo. Kita ra ganit takuri nga Aladin. Asa ni Mang? Kini? Awaw, Mamang! Nana ko'y gold aghan, ha? Unya, muadto na ko. Bye-bye! Wisit jud ito na ani. Sige lang pang. Kawatong ra gyapon ako na ugma.